Naisyaga YouTube Channel. Naisyaga YouTube Channel. Anaga palangga sa imo. Ang ginahimo namon nga programa para ini sa inyo tanan. Oops, kalintian na siya makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Naisyaga Joke Time! Kaka na ba? Do ka gwapo subong si imo na no? Makadto ka na kay Basyang? Dugay na ko iya gwapo. Abaw. Ay, may sugid ko gali sibo. Ano ina, Premiloy? May gintunaan ko gali seguda. Sa pagbulagay na mo ni Batsyangan, wala ko ginpakigbato. Oh, may natunaan ka pa? O may natunaan pa ako sa pagbulagay na mo. Oh, Dapat ba? matuon ko gali Chinese. Ay. Okay, balo ka. Si Enrique, Chinese ina. Ay, oo, makita mas tsura. Ano ka, pirot-pirot mataya. Oo, pirot-pirot. Hala, kung gani ko bata na siya ni pirot sa rurot. Ay, ate, anong natunaan mo sa Chinese? Nagtuon ako sa Chinese, kag may nabalaan ako. Anong nabalaan mo? What chikaw, chow, chow. Sanay ka. Anong botsilingon sito? Hindi ka magsawsaw. Do Ilonggo ba? Hindi, kakis abi mga injek ka daw Ilonggo pamatian. Ah, tuod? Oo. Kailangan ang isa ka Chinese kinabatian ko man. Anong hambal ya? Ay, pinapis siya, tuwi-tuwi, brasyo, na. Ano ko nung botsilingon sito? Hindi ko pa na mapatpasubong. Kaya ginastadihan ko pa na. Ikaw, amigo Ilyong, di ba may talento ka ba sa una? Pwede mo babaliskan ang mga litra sa ginambal mo? Gintunaan mo man na sa United States o ba do? Oh, nga aman. Kaya dumay nabatian ko sa una nga balita nga ikaw kuno dakilang tagapagligbaliktad. Oo. Isyo lang na iya sa akon. Isyo? Hindi na matuod. Ay, gusto ko tayo pamatian sa imo kung anong baliktad sa kwan. Sa? Bakit ka nandito? Anong nangyari sa'yo? Bakit ka nang dito? Anong nangyari sa'yo? Amo ni ho? Ambot, lagi nakiligid ko ya sa mga chat ni Miloy ko sa akon na. Tani kung siyang una pa lang ginpakigbato ko na siya. Tani subong, ambot lang. Basi sobra na 50 ang apo na mo na duwa. Pero, kanami gid ako nagahigugma ka no. Kaya daw inspirasyon gid perme. Kung maglantaw ko sa baso, itsura ni Miloy kung makita ko. Kung maglantaw ko sa pinggan, itsura man ni Miloy kung makita ko. Hala! Bisan maglantaw ko sa patis, ang itsura sang pato daw si Miloy ko. Tumasugata ko man ako. Hala! Daw si Lolo Miloy man na. Ay, animal din yung klase tigulang ay. Ano piho-piho maglakat ko ay na kwarta. Ha? Kamalipayon pa ho. Duway lang problema eh. Uy, Lolo Miloy, mayong aga sa imo. Oh, bayo gaga, mas kumado. Oh, kamusta ka na? Okay lang Okay ka gada ko pa. Gusto mo magupod sa akon sa mall? Managaw ta. Ba silakyan ka subungaw? Ay, sasa. Huwag man ko salakyan, pero damo di tricycle galabayo. Tricycle. Oh, basta tricycle kung wala na ginabal, maglutot ba?
kabalo ka naman niya kung kisa. Kung diin pa na masakay ka, wala tricycle. Pero kung wala ka nagasakay, kadamo sa nagalabay. Ang iba gani, wala lang galakad, kasakay lang. Di, dali na. Upod sa akon, kaya kung malibre si mo. Gusto mo mahaw pa kita sa restaurant? Sa dako ito lang nga buyog. Ay, pamahawan ta kaya. Saan nga daw, dalok-dalok sa pagkaon. Ay, susa. Okay. Ano, normal na sa ito nagdalok-dalok sa pagkaon? Oo. Huwag gina problema. Kadamo di siyang chikso, gusto mo, tagaan-ta ka. Wow, grabe ba? Ano sa dulong na ito ganit na baladi pa, di kwa di Pancho. Mabay ini es Pancho. Kabalo ka, Lolo Milo, kadamo sa mga blessing nga nag-abot sa akon. Di siling ko, gusto ko i-share ko man sa mga amigo kong mga tigulang bla. Antes ka mo bla magpaalam di sa kalibutan, may handumon man balang kamuhaw. Abi mo, pigado lang ko sa una. Subong, may mga bagay abi nga nag-abot sa akon eh. Amo nga gusto ko nga i-share sa imo. Di na isali. Hindi makadyan. May naghatag lang Siyempre, wala man na naton ginapaabot, pero nag-aabot. Mga dalawa. Uy, Kita, boss gala daw, may katabiyaw si Bo. Ikaw lang kita, bro. ikaw na dapat ang magsabat kay tigulang kaya sang sakon. Mati-bati ko na lumiloy. Si Catherine ko nung kagsidan ko, may relasyon na. Ato, kayo na. Magaling kay daw, Wow. magpapulgar kay, basta alam mo, may mga tao, may mga sa botahe, bla, mga tudro, bla. Nang sa tuod lang lalo lumiloy. Mas pabor ko yan sa kay Catherine kag sa kay Daniel. Ako pabor ba ko kay Catherine kay Daniel? Mas mayo nga mo na. Basta Tamo gani ni Basyang do, may relasyon ano? sabi sa mga pasya, ako, nabiagi ko na sa sitwasyon ng pasya, galing kinamo sa pasilabot ng mga tuntro, bla, wala batasan, sila galing tawo. Dula-dulan mo ko sa kaway ko. Wala pa nagkaroon kumahaw. Palangga ko gid ikaw, Daniel. Palangga ko man ikaw, Catherine. Kag bisan ano pang matabo. Ipakigbato kong aton niya pagigugmaanay. Kung tani mabaton ka lang sa akong mga ginikanan. Para wala na kita sang problema nga duha. Palangga ko gid ikaw. Salamat sa pagpalangga mo sa akon. Bisan hindi ako makakita. Apang nabatsagan ko nga ginahigugma mong gid ako, Catherine. I love you, Daniel. Ginakos mo ako. Palangga ako gid ikaw. Pag hindi ako maluhin nga, na madula ka pa sa akon. Ako man, Kat. Ambot ko. Anong lang nga na matabo sa kabuhi ko kung madula ka? Daniel, kung tani, mangin okay na kita. Ang aton pamilya. Ang umatuhod, Catherine. I love you. I love you too. Kadamo na sa nabakal ko ba. Kagina pang libot-libot ko diri sa mall. Kadamo na sa mga nagustuhan ko nga nabakal ko na. Sang una, hindi ko ginamabakal. Pero subong, basta sige lang ang impormasyon nga mahatag ko kay Enrique. Abaw, tuloy-tuloy ang kwarta.
Kung magdamo na gid ang kwarta ko, may plano ako kay Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Kung magdamo ang akon kwarta, pati si Lolo Miloy kag Lolo Ilyong, baklon ko na. Baklon kag tutdan sa plaza. Hala, Lolo Miloy? Lolo Miloy, ari ka nagali? Oo man. Ari ka budagali? Oo ari ka man di mo. Okay, bayo pa na ganda kita ay kita dire. Amo gani? Uy, abi di bala. Bay Ano? sugid ko bala sa inyo. Ano na, kutso-kutso? Ado, amo-amo. Bay sugid ko bala sa inyo. Nabi ni siya nga kutso-kutso. Ano na haw? Nakita ko bala si Kwan, si Bascobado kag si Enrique nag-istoryahanay sa mall. Ano? Oo, sa isa kadlaw. Hala, basi may relasyon na sila? Basi nagakaon lang sila. Ambot lang? Pero naka-mention man sa inyo si Bascobado nga hindi niya kilala si Enrique. Ambal sa ako ni Tito Mascobado. Wala man siya kuno sa kilala nga Enrique. Basi Enrico niya kilala. No, tatay man na ni Enrique? Ay, okay. Tatay na gali. Oo, nabatian ko. Ay, abot lang. Sino na asawa si Enrica? Ay. Nga anong nakita mo sa ila, Lolo Miloy yaw? Nag-istoryahanay sila sa main-in istoryahanay. Ito lang daw matapikay. Ganang lang ang mga ba nga daw wala social distancing. Ote, anong Hindi. problema sito? Daw hindi sila gustong batian sa iba nga tao. Dasun bla. Isa pagin karibelasyon nga nakitaan ko to. Ano kuno? Abiyo ko na do. Ano? Daw may gindaho si Enrique kay Bascobado. Hala, ano ay hana to man? Siya bugro to. Isugid na sila sa pulis, Lolo Miloy. Oo man. Hindi lang ada kay wala pa tayo siya. Buluban tayo yung anay ang batabo sa palabuton. Amo na gani nga panilagan ta si Tito Mascobado. Oo man, wala man ko naganing sa lig sa iya. Kaya sa una do ba na gani kwarta do hindi gani ka bakal poroyas na pero sunod ka pa grocery. Ay,